Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Mao ba? Ugaras lang mohimo pa og further explanation ana, Your Excellency. Wa na sila mohatag pa og dugang pagpasabot, Padre Amaro. Considered as closed ang mao nga kaso. Unsa karon, Padre Amaro? Hapa, Your Excellency. Hapa. Sinugdanan palang kini mga pari mo. O sa dili pa ko ubiya, dawata ka ninyong akong pasabog nga granada! Ariya! Ah! Padre Amaro, unsa ni hitabuha karon atong mga kauban ng kaparian? Kumusta naman ka sila? Diyos ko. Wa ko masayod, Your Excellency. Nahadlok lang ko nga basin doon na nangamatay ng mga pare. Gumikan sa maong pagpamumba. Nagsila kita ang mga kaparian sa kung kimong pagpamumba o pagpamusil. Siguro ko. Nakaping sa pito ka kaparian ang nangamatay o nasayod ko. Nawa mapil si Padre Amaro. Amaro! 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 I want you to die softly and with pain. Padre Amaro. Sunod simana, himuon akong rumbo ang mga tulaan. Apan dili pinaagi sa tumba, kundi ako himuon nga iposist ang mga estudyante. Iposist ang mga estudyante! Tanaw na to kung andam ka na bang mamahimong eksorsista, Padre Amaro! Diyos ko. Lusis atong mga pari, Padre Amaro ang nangamatay. Kuwang naman ganita. Unsaon naman nato ani pagpangalagad sa mga tao nining pagiha. Unsaon na lang. Your Excellency, ayaw lang palabis siya mong kagul. Kay bas kuya kung ikaw na unya ang madaot, magunsa na malangming imong mga kaparian. Your Excellency! Ngano, Padre Pasio? Dili lang kay mga pari ang nangamatay, Your Excellency. Kung dili, apel na pod ang 5 ka mga diakono nga ordinahanong ta sunod buwan. Nga sa ato pa, wa tay ordinasyon karong tuiga, Your Excellency. Diyos ko. Ginoo ko. Asa ka man. Nganong imo kaming kipasagdan, Ginoo? Oh, Your Excellency. Your Excellency. Sakit alang kanako ang nahitabo, Padre Amaro. Padre Pasio. Wa ko makatungkad kung nganong nahitabo kini. Ngano man. Hinumdumi, Your Excellency. Nga bisan pa man, kung ang Ginoo dili makahatag og tubag sa daghan natong mga pangutana. Apan ani Asiya, nagantos uban ka nato. Sige na, biyaan ko na kamo kay akong tanawon ang uban pang mga danyos naning maong pagpamumba. Padre Amaro, ikaw lang unang bahala kang Excellency. Ato na ko. Sige, sige Padre Pasio. Ako na bahala sa atong arsobispo. Kaluoy sa ilang arsobispo.
Ni nakintanong ko niya ni TV. Ipanumpa ko. Sa kangaan sa impyerno nga doon ko kamo Padre Amaro. Bravo, Franco Castillo! Bravo! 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 Mami, nauna ko sa kong kinaham nga handumanan sa usa ka awit. Be. Kasabtangan una na itong hunungon ng atong programa tungkol sa ka-flash report. Aron naghihimong pagpamumba o pagpamusil sa mga kaparian samtang gihimo nila ang paglubong sa patay nga lawas ni Monsignor Vicente Bildad. Mga 12 ka mga pare o 5 ka mga diakono ang nangamatay sa maong pagpamanhig. Matod pa ni Padre Amaro Cervantes, ang kura sa parokya sa San Agustin, ngawa pa sila igong lead o suspect sa maong krimen. Samtang ang arsobispo, gidaora sa ospital aron maatiman sa mga doktor, gumikan sa trauma nga nasinati sa maong pagpamumba. Kini mga balita, atod kaninyo sa RMN. Oh, hala! Oh, Diyos ko! Naon sa matang pagkaunsa ang nagibombahan ng mga kaparian, oy! Ay, ginoo ko taon. Ako sultihan si Day Cyril N. Maayo na lang gani kay wama pilang among padre kurang nga si Padre Amaro Cervantes. Ay, ako nga toon si Day Cyril. Maayo kay wama siya makagikan padong sa syudad. Ay, Nang, ikaw na lang bahala din ha. Palihog kong ati man ni na Erma. Nang, Day, ngano ka? Mura mangutag ng luz pa diha. May problema ba? Day, gibalita pa lang dili dugay, Day, nga dito sa lubong ni Monsignor Bildad pa. Ay, doon ay gihimong pagpamomba, Day. Si Father Amaro? Wa pa daw tang nahitabo kang Father Amaro? Ha? Nang Isabel? Basin... Day? Ngano ka, oy? Ngano nihila ka man, oy? Day? Wa nang... Nabala ka lang ko kang Father Amaro. Hala ka, Day. Hala, concern siya, ay. Ay, bitaw, Day, oy. Okay raman, Father Amaro, Day. Luwas siya sa maong pagpamomba. Pero, daghan lang mga pari ang mga nangamatay tingali. Unsa? Kuyawa ko di ay. Kinsa man taon ang nagpasipa nila. Ay, ambot lang yun, Day. Ang maayo pa, imong tawgan si Father Amaro. Aron sa ingon, masayod ka sa kinatibuk ang impormasyon. Sige nang. Ako siyang tawagan karon dayon. Sige, ato na ko. Sige, Day. Amping ka, Day. Salamat nang. Ug ati man nabi sila na Erma ha. O, Day. Nga nung nagkahilapan si Day Shirel, doon na baka siya pagpati nga to sa pare. Ay, ambot lang ka ha. Ug ambot lang po ning mga hitabua karon. Oy, hasta mga pare nga naglubong lang unta sa ilang mga kaubanan, bombahan pa man hinoon. Kinsa man ka ang nagbuhat sa ingon, oy? Kinsa man ka ha? Doon ay nanood sa cellphone. Ako tanahan. Si Cheryl Madeni. Hello? Hello? Father, kumusta naman ka diha? Nagkabalita ko sa radyo sa nahitabong pagpamumba ng kaparian dito sa sementeryo. Bao lagi, Cheryl. O niya ko ron sa ospital kay na-trauma in town ang arsobispo. Giyati man siya karon sa mga doktor kay nasyak pa man siya gumikan sa maong paghitabo. Mao ba? Oh, sige Father. Paingon ako sa syudad karon, kay klase man ako. Mag-istorya lang kita diha, ha ba? Pag-amping ka nun ay Father. Bye. Bye, Cheryl. O amping pagka. Nabaliog na karon sa tanang bantala ingon man sa mga balita sa radio ug television ang akong gihimong pagpamanhig sa mga kaparian. Sinugdanan pa lang kini sa akong himong pagsamok-samok. Hatagan ko ikaw, Padre Amaro, o kamong tanang mga sakop sa simbahan ug labad sa o. Maganda ko kay moadto ko sa tungaan sa high school. Himo na kong rumbo ang tungaan sa San Agustin. O pinahagi ning Ouija board, akong himo maposes sa taklit
ang mga estudyante. Pero isa sa bispo. Siya gyapon siya hangtod karon. Pita. Kundi pa lang sa ang pagpatay. Kaayag yung kulis-kulison ang sibisan kinsang samukan. Kung masakpan ko lang ang utok ni mong kapintas o kabagis. Padili. Dili maayong magpanausap ang kasuko. Dili kini Kristohano. Dili kini iya sa Diyos. Kinuo ko. Nga nung gitugutan umang mahitabo kini ka naman. Nga naman. Yun na. Doon ay madre nga nagpadool ako. Siyam kayang tuyo nga rin ako. Iya kong gitutukan pag-ayaw. Nga na ka. Sister? Unsay ako'y kalagag kanimo, sister. Sister? Nga ba gitutukan mo ko ni ingon ni Ana, ha? Sister? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!